Duha ka Zamboangueña weightlifters ang nagdala og garbo sa Pilipinas human makadaog og 6 ka gold, 2 ka silver ug 3 ka bronze sa Asian Youth and Junior Weightlifting Championship nga gipahigayon sa Tashkent, Uzbekistan. Aniya ang dugang detalye. Sa 300 ka mga atleta gikan sa 21 ka nasod, apil ang Pilipinas nga mihakot og medalya sa Asian Youth and Junior Weightlifting Championship nga gipahigayon sa Tashkent, Uzbekistan. Nakasungkit og medalya ang 16 anyos nga si Rosjean Ramos, taga Barangay Mampang, Zamboanga City. 4 ka gold sa 70 kilograms nga snatch, bronze medal sa clean and jerk 83 kilograms ug silver medal sa total nga 153 kilograms. Sobrang saya ko po kasi nanalo po ako. Nagpapasalamat ako sa mga pamilya ko po. No, full support sila sa akin. Hindi nila ako iniwan. Duha sab ka gold ug usa ka silver medal ang nakuha sa 15 anyos nga si Angeline Colonia, taga Barangay Pasobolong, Zamboanga City. Mao kini ang unang international competition nga iyang giapilan. Ang usa ka gold nga iyang nakuha mao ang sa 62 kilograms sa snatch kung diin nalampasan niini ang world and Asian youth records nga 61 kilograms sa women's 40 kilogram category. Samtang silver medal ang nakuha para sa 72 kilogram clean and jerk. Usa sab ka additional gold medal para sa total nga 134 kilograms. Thank you po sa pamilya ko at sa nagdadasal po sa akin para manalo pa ako. Sa padayong pagsungkit og medalya sa mga atleta nga pambato sa Pilipinas, dakong tabang sab kuno ang giya o advice nga gipaambit ni Coach Allen Diaz para kanila. Sabi ko sa kanila, gawin lang nila yung yung trabaho at saka bigay nila yung best nila. And then pray before pumasok sa podium, pray muna. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.